So karon atong challenge. Mao na sa di siya ang Bisaya to Tagalog challenge. Kan na, ma'am? Ma'am, ako lagi nag-uniforme si Kuan, ma'am. Ah. Si Ma'am, drama eh. Eri sa muka. Ang uniform ni Kuwaro, ma'am, eri sa muka, kanang Benjo Labuka o LP Noel. mga So, sa tanang taga-Asturias, mga followers sa mo, viewers, subscribers sa mo. So, United Asturias. United Asturias ha, both straight ha. Ato mayor, Benjo Labuka, vice mayor to, LP Noel. Yes. Oh, yan patanon tanang yang nagsulob sa sinina ni Binjo Laboka og Batak na ko ka bright, ma'am. Kini siya, ma'am. ang Gisulob ni Ernesto, ma'am. Mga bright, kini siya, kay kini, ito, attorney ko ni. Ya, kini, businessman. Mga bright. Ang nagsulob, labaw bang bright. tanod. Ma'am, pareha na kagwapo ni Mayor Binjo Lubuka og si Ernesto Sumuka. Pero ano ka prin siya kay kini mo ni lubot lubot rin si Binjo linaw. Sa lubot. Sa may lubot rin. Lubot ang nagsulob. Lubot ra ko ni Sir Benjo. Okay. Lubot rin si Binjo. Atong challenge karon Bisaya to Tagalog. Ang Bisaya Tagalogo ninyo. Kana ko na. Sige. Marami may pagkain, ma'am. Ang premyo sa makasakto sa translate, premyohan ako og 3,000 pesos. Okay. Una, Tatay Pisot niya. Isunod na to. Ma'am, kay ikaw ano magkiklaro man sana natuog pa mo siya dati kawon ka mag-election. Okay. Pala ko ligo ni. Sakday lagog pa mo kaon tamo. Sige pa ko diri ma. Atay sunod si Ernesto ni Mutay. Diyon. Totong Tugsok last Alimokoy. Nindot ta kay to akong damgo kay championship. Championship sa. Tog sa balik, ma'am, kay basi nagdaog na. Nasugal ra ba ka to? Ayaw sa katog balik. Yeah. Daog klaro kay kang daog ka ani. Okay, una Tatay Pisot i-translate sa Tagalog ang pero kahibaw ko moabot ang panahon na kinahanglan nako mulayo. Pero kaybaw ko ha. Pero kahibaw ko moabot ang panahon na kinahanglan nako mulayo. Pero alam ko na dumating ang panahon na kailangan ko nang lumayo. Correct! 3,000. Bahala nagdaog to akong damgo. Next! Ernesto! Ernesto! Tawagan una-una mga dugo. Translate Ernesto sa Tagalog ang nganong siya paman. Ay, lisod ka na, ma'am, oy. Ay, okay na. Ang ako i-translate sa Tagalog. Ha? Ako. Ako. Ako nga, saman, I-translate sa Tagalog ang ako. i-translate ako sa Tagalog ang ako. Sino ko? Asa? Sino ko? Sino ko? Oh. Wrong! Wala isang guko. Wrong! Kinsa man ko dai di ko sino ko. Ako. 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 Itagalog mo ang ako. Ayaw mo tayo sino. Sino? Wala labot ang sino. Kung kanang sino ko. Kinsa ko. Kinsa ko. Sino? Ako ra. Ano lang si wasan ko ni ma'am? Sino ka ko? Wrong! Ako. Ako. I-translate sa Tagalog ang ako. Ako. Correct! 3,000! Tama ba? Kabalo na sakto. Kunatay kignaw, ma'am. Sino si Bayot, ma'am? Si Ernesto Smoka, ma'am. Kunatay kignaw. I-translate ang ako. Sino ko? Okay, Tugsok. Ma'am. I-translate sa Tagalog ang unsaon naman lang ko. Unsaon lamang ko? Unsaon naman lang ko. Unsaon laman? Unsaon naman lang ko. Unsaon naman lang ko? Unsaon. Sa Tagalog sa unsaon, ha? Ikaw lang patagalog, ma'am, ikaw. Ha? Ikaw. Ikaw. Adik ko anang ikaw, ma'am. Ano naman? Kay dool ra kayo. Okay. Kay Ernesto na. Unsaon naman lang ko. Unsaon naman ko? Mm. Ano? Unsaon?
Unsaon naman lang ko. Now, resto. Si sa una nga nasakto mo. Unsaon ba to? Pam sa kansa. Nalimot ko ang Tagalog ay. Anong mangyari sa akin? Wrong! Usa. Unsaon naman? Pangit ba ako eh? Unsaon naman lang ko. Sakto ano, ma'am? Dili. Wrong. Unsaon naman lang ko. Pila naman to, ma'am? Duha, usa, ha? Pastor. Okay. Next, ali mo koy. Ma'am, I-translate sa Tagalog ang unsaon naman lang ko. anong gagawin ko? Wrong, usa. Paano na naman ako? Paano na naman? Oh. Wrong. Paano naman ako? Correct! 3,000. Huwag mo to, paano na kaya ako? Paano naman ako? Oh, next, pwede ra. Oh, Tatay Pisot. I-translate sa Tagalog ang sa imuha raman ko nagmalipayon. Sayura, Oh, imuha. sa imuha raman ko nagmalipayon. Sayo ako nagmaligaya. Ha? Sayo ako nagmaligaya. Wrong. Usa. Kasi ko nga to, maligaya. Ay, maligaya. Wrong. Ha? Maligaya. Wala. Nagmalipayon ko. Sa imuha raman ko nagmalipayon. Sayo lang ako. Oh. Sayo lang ako lumiligaya. Duha. Last. Sayo lang ako sumaya. Ha? Sayo lang ako sumaya. Sa'yo lang ako sumaya? Oh. Sumasaya ba? Sa'yo lang ako sumaya? Oh. Correct! 3,000! Balik mo, premium raman. Oh, next! Ernesto! Oh, Ernesto! Sayo lang ako. I-translate sa Tagalog ang kung kahibaw lang ka. Sayo lang ako. Magkaibaw ka. Magkaibaw ka. Kung kahibaw lang ka. Magkaibaw ka lang ka. Kung kahibaw lang ka. Namayon ka ba nga? Kung kahibaw lang ka nga, gihigugmatik ka. Pero ang imo ikuan, kung kahibaw lang ka. Kung kahibaw lang, magkaibaw lang ka. Kung kahibaw lang Kung ka. kahibaw lang ka. Mahal kita. Tagalog ka ba? Kung kaibaw lang ka, kana may Tagalog ka. Ayaw. Kana man Tagaloga ang ka. Kung kahibaw lang ka. Kung makahibaw lang ka. Tagalog ka lagi na. Ayaw. Tagalog Kung- ka ba? Kanang istorya. Kung kahibaw lang ka. I-translate sa Tagalog ang kana. Kung kahibaw lang ka. Kung kahibaw lang ka. Oh, kung Tagalog ka nya, nanguyab ka. Oh, sige ana. O kana na kay kaibgan babay. Muna na ka. Kung kaibaw lang ka. Imo nang Tagalogon. Wala wag siya kabalo lagi nga ni daog sa ganina. Kung kahibaw lang ka. Kung kahibaw lang ka sa kuha, mahal kita. Ayaw lagi sa paye. Kato lang lagi mo Tagaloga. Walay mahal kita. Kung kahibaw lang ka. Kanaray mong Tagalogon. Bisaya man na siya. Kung kaibaw lang ka, Bisaya na. Tagalog. Imo nang Tagalogon. Mabot kag mahal kita nga wa may gugma nimo. Sino ka? Sino ka? Wrong! Wrong! Lago kayo pawan nga wa. Usa! Pagtawa. Uh, Kung sino ka nagsuka-suka. Wa gini. wrong! Wrong! Pilan to, ma'am? Usa! Usap to, ma'am. Kung kahibaw lang ka. Namalabon kabugo ni. Ayun, si Juan, ma'am. Wa mag-perfect ka Ma'am, naman. pa contest pabugo ay ngadto sa USM ma'am. Ing na rin may mamakit. Maglagay. Kung kino sa to, ma'am? Kung kahibaw lang Kung ka. kahibaw lang I-translate ka. sa Tagalog. Kung kahibaw lang ka.
sa Tagalog. Sinukat. Asi ka tawa-tawa, ikaw ganiya ba? Wa ba ipas ka ni ka? Nalitok pa naman. Ge. Kung kay bawal ka mula sa mula. Mula. Unsay malala? Duha. Last. Kung kahibaw lang ka. Kung alam mo na. Kung alam mo na? Oh. Wrong! Tolo! Alam mo na. Wrong! Tolo! Kung alam mo na. Wrong! Wrong! Tatatagsok! Kung kahibaw lang ka. Kung alam mo lang. Correct! Kung alam mo na. 3,000! Kung alam mo na. Kung alam mo lang. Ano na siya? La. Next! Alimokoy! Alimokoy! Ma'am, I-translate sa Tagalog ang pangandoy raman pudti ka. Nagluluwa yung mata sa Pangandoy raman pudti ka. pinapangandoy ramang ka na. Ano sa pinapangandoy? Pawan nga raw. Pawan. Pangandoy raman pudti ka. Kaya raw mo agtay resto. Pinapangandoy lang kita. Aduhanan. Usa na, usa. Pangandoy raman pudti ka. Pinapangandoy. Pangandoy raman pudti ka. Pinapangandoy lang kita. Duha. Last. Pangandoy raman pudti ka. Ito na sila sa Tagalog. Pangandoy raman pudti ka. Pinapangandoy raman kita. Ha? Mao naman na, ma'am. Ngandoy lang kita. Pinapangandoy lang kita. Wrong! Tatay Bisot. Pangarap lang kita. Pangarap lang kita. Pangarap. 3,000. Pangarap lang kita. Next. Pinapangarap. Pangandoy ba? Ernesto. Ma'am. Imo Ernesto. Pinapangandoy. Last Ernesto. Istorya sa maestra. Last. Last. Nganong siya pa man? Anong siya pa man? Nganong siya pa man? Anong siya pa man? I-translate sa Tagalog. Anong siya pa man? Ako sa man, bangko ka. Tagalog ka lagi ito. Nganong siya pa man? Anong siya pa man? Dili wa bitan ni disco pa ibang ako na ginahuna pa. Ge. Nganong siya pa man? Ge, ang una kay bakit ang una. Nganong siya pa man? Bakit? Bakit bangko ka? Ha? Bakit kang bangko ka? Say bakit bangko ka? Siya ma'am kay Bangko. na. Oh. Dili ay. Stole bakit stole ka? Wrong. Istorya. Yabang na kay Ristoy. Di man alikuran ang siya ba? Siya. Istorya. Siya dili likuran. Dili likuran. Dili lingkuranan. Siya ba? Siya. Siya sa. Siya ka na. Siya. Tudlo nga siya ka na. Last ha, last. Siya. Bakit kang tinudlo ka? Wrong! Next! Tatagsok last. Nganong siya pa man? Stole ako agad. Bakit ikaw pa? Ha? Bakit ikaw pa? Bakit ikaw pa? Oh. Wrong!
Usa. Nganong siya pa man. Oh. Ay, buang. Bakit sa'yo pa? Duha. Bakit? Oh, Nganong siya pa man? siya pa man. Nganong siya pa man? Last. Ay, panood na, ma'am. Oh. Okay, last na naman eh. Bakit umutot ka itay? Wrong! Next! Salay mo, Koy! I-translate sa Tagalog ang ngano siya pa man. Botongol mo. Oh. Nganong siya pa man. Na bakit man no? Oh. Bakit pa man siya? Bakit pa man siya? Oh. Usa. Bakit siya pa? Correct! 3,000! Bakit siya pa?